Hi guys, kundi guys, luto sa tidit og mais. Mais. Ipainin na nga mais. Kami dani guys, mga kami vegetarian sa pagmula ya. Mais, hinja tagtad manok. Ha? Vegetarian kay may manok. Alin magmuka nagdi veggie kay mama mukas manok. Salamat ti ha. Mani tagaluwas na mas lihuton dari lo ikaso. Labahin lo sa padiha. Palabi. Palabi gitu di komen palabi. Palabi dun. Dagan mayo ni dagan po. Sama na. So guys, ag kaning isang ginisa nga utan butangan og gamay nga karning baboy para malami. Busy. Sige lang magkabisi, wala na mayon. Guys, adobo siya o chicken. Twisted ni Palos ni Milo. Kinamot ro ba jud? Wala na, masala ni. Kinamot style ni. Dubuhan ang kanina. Tiga na naman. Unsa di pag Ciao guys, ganyan yung pet mansanitas. Bitaw mansanitas. Mansanitas sa grapes bitaw guys. Kaya wala may kakaag prutas. Madandir tagra sa gita manggal. Utangan ang kakapoy tao. Hi guys. karira? Sige, bikitan ko. Kita mo ni kay video man. Iyo. Ako. Paborito ko lang yung mukana yung sinana. Yeah, paborito yung kuan. Ibuyan. Paborito yung sari-sari. Ay, inyo trabahan ko nila. Na akong ginas, pidrita na ba? Akong ginas, pidrita ba? Yung pidrita, sunod pidrita ba? Mag-video call, tani ko kung pidrita. Nya si Puyo, gadugdug ni ko, kung ako gadugdug ni mo, isang buang yun na. Ako ginas, ginas ni na Puyo, ako yung pinagdugdug ni ko, isang buang yun na. Sunod pidrita, video call na. Tanaw na to yung nidug ni ko, kunya dug po ni mo. Nanuwan ko nga na may dakong bantang diha, oh. Ako na lang ihurot automatic itong buhok ko malata pa kayo. Ikas raw na to. Yes, ay nag-gis na nagtatanaw ni mo pidrita ka ako. Ay, ganyan sila, kalipay rin ni kayo. Isilakan ko na kay kaglamas. Mas, sarong ng Bombay, utang kamatis. Ano yung mali po ka magluto? Yung pananaw, alam dighana ang pidrita. Ahos, Bombay, kamatis. Dito, mas floor ng home prabe. Di man tihit. Dilipin. Ya. Puro try mo. Puro try mo ay. Lagi tagpitas. Kuan adobong manok. Especially Sawiti. namay tawid diat eh. Ayaw lang. Pantun ako sawiti kay ang nagkuan. Di sa ganahan. Kay angay lang nas Bisaya. Bisadyang manok. Bili ng Bisaya, okay. Anong sayotes ba? Sayotes. Angay lang nas Bisaya manok. Sawiti. Thank you, Te. Yawa na muna, no? Sinira yung labi.
Nagmuta ka do. So guys, mo niya pamili ni Sister Tuna. Jang mother o jang may sunog sa kamahan. So welcome sila dari guys sa amon sa arang mga good heart po sila guys taga Ulanggo. Isla sa Cebu, sa Lapu-Lapu. May araw din po kumingon na sa YouTube bilang mga Picture. video. Sige, minita. No, makaday. Iyo, pero video naman sa. So guys, di nakapugngan na, mangulit na sila. Bisa na po midare, mamingaw na po. Wala sila. Ha? Release sabor. Ayaw. Nana, kasi ayaw man yung balik ni mo. Sister! Sige. Maba na lang po yung malamang. Magdaan sa payong. Magda po pa yung. Magdaan In case, kayo isod na. Hindi siya nilakaw, may pinit ba? Hindi siya lagi makuha, lagi makuha. Sige. Okay, sige tay. Sige, mula ako minjo pohon. Sige. Okay. Opo, sige. Sige tay. Sige tay. Imulawas ba? Nag-analyze na ko nga maing Okay na, nagsitag mayo ta kaya ang Ginoo mo, bawas. Amping mo. Di na ko mahatod, oy, kay nakoy man. Ingat mo ha. Sige. Hi guys, nanguli na ag taga Ulanggo Island. Pamilya ni Sister Anja. Karon guys, manguli na po ni silang taga saan day? Taga Pasig, Cebu. Among guest. Kuan nga po ni guys, dito sila ni Father Darwin. Siyempre na lang nakangapin ka. So guys, tanaw ninyo among dagat sa ang likod arang ng kanay mo nga na kanang proud ka ag taga Pasig, Cebu. Naligo sila ni kada gabi og kananay mauli sila gikas ila para Darwin. Nice kuno guys, bisan di ka puti ag bas pino ka bas dari marag pulbos pis kaso lang brown sidya. So nag-change taro kos dagat. Ag dagat guys, perting kalazo na sa among siwol. Mao na ni kalazo makaparad ka no, pero di ni kanong naingon ani guys kay nagabot sa summer daghan na nig bato. Maglanlay ni si kay karon gidapan ni dinhi ang mga kuan ka nagikas laod bitaw ning bus gida dinis daplin. Kaya panahon guys nga batuon ni dinhi. So karon sa ganang mo nga Valencia nga rin namudaan kay labong lami pa kadug karang nay bus pa siya kay bato. Hi guys, mo sa kadiko na stars. Okay. Wow. Hala, rang gawan oh. Laga siya, dagan na paglabon na sa ate. Lagi po yung mga abang, no? Kaya nag-transit na sila, katong taga Cebu. Bato ka daghan. Lakati. Daghan tayo. Unlan. Ugaw. Daghan na sila. Ugaw, tapong daghan na kayo. Napay kong extra. Tuwa ka po. Daghan na sila. Madagkang tao. Makalian. Hindi masipo. Ang gibuad po. Hi guys, sa atin na pod. Laga siya, dagan na may no ni mo. Ako, daghan ko utang. Anak ko. Ano lang. Ako naman ta, dali naman tanis, hindi, kaya rin sila sa kakuan. Tawag-tawag da dun. Hindi lagi na ganahan nyo. Gawat ko na mauli anak ka. Sabi, ano manggugo? Wala eh. Tawag dagat ang lamiha, maragoy bagzo. Ano yung bagzo ti? Tawag mo. Alati, tanaw, alam mo na ikaligo ti kay nanay kuan.
Wa man ning ganyan tas Ginoo ning kuan man ning lihis. Ning lihis. Ako rin makagi. Ato dito agi stikas, kidilak na diha. Magyan na diha ka man tao. So guys, nagilis mig na punda bilchet. Nga na dyan basta kuan ka na manghawa. Pangilis dani mo. Hi guys. Mo to guys sa humanangi og pangilis o labhan na pod. Guys, mau na guys, mau to dilali berada anak ko dai gidai dan aku dari pundan ning na sa dira man na. So, mo ragang vlog karon. Kayo ako ilay kadugtong. Ja kanang salamat day sa Ginoo sa tanang grasya ug tanang mga blessing nga kanang gihatag dari sa kuan sa boarding house ni Inday nga mi magdahom wala madamaha nga sa kanang naay o panahuman. Ja, napuno day siya. Sorry ah. Huwag ka nagdahom nga? Nagdahom nga? Nga? Tagay ko na na. Idahang ba ng mga ibang tao magtambay ba? Idahang tao magtambay sa Sibol sa sandbar. Na may sandbar. Dagat na Inday dyan. Kana na ay katong taga-kuan ba kanang taga Cebu arang nilang lipaya bisag gabiin na. Salamat ni Ate Edith na mga zizay dari kuan guys. Kay ako sakit paganggam sa di ko pwede mangsug. Mangsug ko mo na magat-gat na po dya. Kanang na ay mo na nanawag dyan mig nagnay manghawa na kinanglam dyan mo pangbuad ng mga po, mga unlan, mga kanang na ay pwede sa mga bedsheet, ang nanghigda siyempre na ito, rin mazong baguhan. So, igor akong nagkon guys, tabang-tabang ginagmayin dyan, si Ate G naglaba. Okay. Kanang na, ako na po yung mag-antos o kanang masobraan ko sa lihit. Dyan. Bubli. Sa ilang taon na. Pero si Inday, lagi ni Inday, dumabot ang time ba nga di nga sa kapay ito ngayon na. Hindi siya mukha na kung siya gusto to. Sabi lang. Kujaji. Sige. Ano rin muli yung kaunin? Mushroom. Utang ka na kayo yung kaunin. Kutay, di kayo zip na kagawag kaunin yun na. Kung sila lang nakamaon na din sila. Na may hinin. Hindi din siya. Patilaw niyo, musok ko din siya. Sagsabaw. Kanang nabito ka ng isda, bito ka ng kanang bati. Karamihan na eh. Kung lami, ako mo na sa wala. Mo, basta diri nga ako magluto ko. Ako magluto sa kung mga sabaw-sabaw kay hindi ko kakaon ka lang. Luya man ko. Akong katilaw na siya dito.